nga ba? Pugson man yung pa eskwela nga. Di mo ko ganahan eskwela. Ilita ka na tag-iya. Oh no! Tag-iya. Ay, sa bag ka pala ka kay. Di man ka maunsa. Nga ni mo gulo kung gusto ang taas mong kinabuhi ba? Kapoy-kapoy naman ang eskwela. Kita rin pang martahan, ana. May pamanguan ang tagmanap sa silingan para kita pa makakwarta. Hoy! Ako manok! Run. Ay, salamat. Wala na dyan yung ulan karon ba? Maka-school na dyan ko. Hala, kailan mo ko ato niya? Hoy! Ito, dagang kay balon nga pagkaon, no? Hoy, Zaman! Ali, sagod. Kanang ano, nagdali man ka. Ha? Ngano nagdali ko? Kuan manggod, ingon ani manggod. Oh, Hadlok ka malate. ako hadlok malit. Di mo ko gumahadlok malit, di mo ko ganahan mo eskwela. Ano, nagdagan-dagan man ka niya. Sigot, payot kayo ka. Alam sa man na nagtingog sa mong bag. Tingog pa jud mo gali nagdali-dali kung dagan-dagan no kay gigukod gusto tag-iya. Nanguha kag manok no. Bad ba yan na? But taka ra man ka badra man ako madakpan gusto tag-iya. Ano, sa may plano ni mo, mag-school ka karon. Akong plan mag-school. Ay pa, dagan kag baon. Dagan ka kag boundary. Perminti jud ka dagag baon. Tara mag-school ta. Sige, sabay na lang ta. Tara ta. Balo ka ganahan jud sa eskwela pag naa ka. Oo ba? Sagot ka rin ka, amigo na tanong Okay, ha. Ako dala sa imong bag, be. Ayaw lang. Ha? Ayaw lang. Ah, di ta amigo. Ay, amigo lang ta. Ako gawin sa imong bag, be. Ayaw, amigo lang ta. Ay, nabulit ko yung bag. Sige na. To kaya po nila, oy. 1 plus 1, 2, 2 plus 2 ka 2. Ah, 4. Ayaw, lagi kay last time mo. Pero maghatang ang tapir mo. Tuto kayo pa magsadadi. Amigo lang tayo. Nabulit akong bag. Wala ka, nakatasanong mo. Ako na gulitan na, be. Iya, tulog. Ah, teacher, oh. Pagkanaon sa kahati, tikap. Hindi, ang taka amigo. Hindi lang pagulit sa bag. Bahala ka diya. Sige na, amigo, magta. Amigo, lagi ta. Kaya mo sa tong room, oy. Kana, pangit lagi kaya tong room. Ay, bantog dahil nani. Tama di, kinabagyuhan. Mangguta mo ng temporary. Mao sa niya tong room. Ay, mau ba? Sige, malingkod sa ako. Kalingkod na ito ka. Wala ka may maestro. Ano may bangko ba? Ikaw! Di ka wang naman kagnaw. May sila pa ka. Dati mamaak man ka. Di ka mahawa dra ako. Hawa dra di ako ilingkod dra. Hawa ba? Ako lingkod na. Dili ko mahawa. Nga di ba ka mahawa nga ako na malingkod. Bago di ka. Hawa ba? Hawa. Hawa ba? Hawa. Hawa dra. Gay, gusto ba juga mabunog ba? Gay, ka mahawa ha? Ba't man kay ko? Imo man siya gisumbat. Wala, hindi man mahawa. Brad, lagi ka ng plus. Pwede mo patulo kasi mag-plus? Classmate, snowbird, magay ka. Snubber. Pero ang dili mo mansin. Bugo man kay. Snubber. Snowbird? Ako nga nagligura lagi kay ako may bahala sin mo kabalo man ko ng plus dali rana. Kabalo di ka mo plus. Dali rana for example be nanguha kog manok kagahapon isa. Plus nga ako kuha ko karong manok isa. Duha na. Plus ugma isa pa gyud. 1 plus 1 plus 1 hindi 3 tulo ka 1 3. 3. Oh 3. Di ba? Ana ra dali ra kayo uy. Okay. Saba kay ka, ha? Right na dyan din mo. Ano bitaw ko sa imo nga kuray ang libro di. Dati magkakaroon ng lamay mga libro. Ikaw ba? Sige na kong tok-tok dere. Di nyo ka maminaw. Puti ka may ano maminaw mo ko sa imo. Kita man ka. Di magay ko maminaw sa mama. Teacher niyo ano? Masa magsugod ng klase, sir? Emotional time. Teacher na to ni. Oh, teacher na to. Kanina rin ko natabos to, ah. Tingnan mo magkaragyan sa mga hingar ka ni Kisis. Hingar ka ni Kisis. Ikaw ba? Maldito kay ka, ha? Tindog diri sa akong tubangan. Ano sir? Tindog! Tawa, nangimar kasi kapiya pulo ra nakabuka tong tudlo.
Sir, sir. Ikaw ba? Saman, sir. Kalaw ba lungon magkay ka? Alam mo, kabalugod, sir, nga. Ikaw tayo ang maestro, sir. Wa kay respeto ha. Ako rabi ang maestro dire. Sir, pasayluan lang ko, sir. Pasayluan ko, sir. Minay mong bag. Sitting on the air. Sir, ang titing mo sir, sir. Sitting on the air ba? Nabunalan na ka ni Ron. Ate, stricto mo ganyan akong maestro. Awa mo ka? Listen! Una'y tagam sa mga estudyante nga padlungod. Sama rin!